Sakto. Ako rin tawagan eh. Tawagan ako. Tara. Hello? Oh, hello. Nalagi ko'y plano nga na una-unaan, lab. Unsa na alam? Magtaba na lang ta. Ayo! Oo, masaya to. Di lagi ko nung kay Oya ba misi mong anak? Nagsabot naman mi nga. Magminyo na daw ko namin to, ha? Manginya nami pa. Tay, di ko anak sugot sa dong kay bata pa kayo kong anak. Kanya ano yun, nagsinabot naman gid mi. Ya, lahat to, saan yung trabaho ni mo eh? Naalagi ko sa construction lagi ni. Tay, ako muna, itong traction lang. Mga sawa tayo yun. Nga nga no dahil na ako sa construction eh. Makabuhay naman ko si mong anak. Ay, di, basta, di lang ko sugot yun. Nang pa, Di oy. bata pa kayo kong anak. Dapat Taas pa kayo kong pangandayan eh. Ay, basta, di lang ko sugot yun. Dili, yun, dili. Adto lang sa ako eh. Sige lang. Ay, di pa masugot imuhang papa. Sige, babay lang pa. Ano ni baka masugot pa, oy? Wapo munta. Dili ko sugot kay taas kayo kong pangandoy si mo, Inday. Ano man? Kaya gusto na ako, pamiyo, di ka, ano, para maluwas ta sa atong kalisod. Magkano? Damaslo, di mo gagikan. Nisita lagi ko sa akong uyab lagi. Unya kay nganong mura lagi kag wala ka malipay. Nananghid ko siyang papa nga. Magminyo na ang tamin duha kay nagkasinabot na mi ba? Nga, Na di man musugot. unya unsa man nakagusto gid ka na unta imong uyab. Oh, nagkagusto na gid ko, nagkasinabot gid mi nga magminyo min duha niya. Yang papa lay di. Ingon ana na dong kung Damaslo kung dako ka gusto anang imong uyab. Nya nagsinabot mo. May pagi mo na lang ng tabanon. Ay pa. Tawagi imong uyab. Tawagi imong uyab nya pasabot mo kung asa mo kon. Tabanon na lang nga nimo. Katabano na ako eh, aron makuan ba? Tabanon na nimo. Sakto. Ako rin tawagan eh. Tawagan ako. Tara. Hello? Oh, hello. Nalagi ko'y plano nga na una-unaan, lab. Unsa na alam? Magtaba na lang ta. Sige lang. Nindot na lang. Para di mo katutang papa. Magkano na lang tanduha, ha? Oh, sige. Muara ko sa inyo, ha? Sige lang. Bye. Sige, okay, lab. Asa ka, Rustina, ano nga, mga ganina naman to. Kaya ni Bihana eh. Sigasa lang maglaag. May pag-ari lang sa ko, ngawas ko dire. Ayo. Bye diso. Uy, may nasuroy ka, Petrosyo. Oh. Ay na ko konsen mo. Nasuroy ra gid ko diri kay ngita ko og mason ako, mason. Timing na, Petrosyo kay, wado ko rin trabaho. May noon bediso kay ang ako mong mason. Ilarga man gud pauli. Isa rin nga masuni mo. Si Damaslo mason yan nilarga. May Petrosyo kay, narga na sa Damaslo kay, Ganun na eh. Pao mo ko tayo, uyap o hangyo sa skuha ng mga sawa ko sa akong anak ko, no? Oh, sus. Mo ba? Bediso, mga sawa di ato to si Oo. Damaslo sa imong anak. Mga sawa lagi, pero wala pong sugot kay bata pa manggod, taas pa ko pangandoy itong ta. Nilarga naman. Bediso, nagdali mo ito sila. Ano sila? Kasi ikaw ba niya eh? Amin ako, nakibaw ka Bediso. Wa Nga, mo makibaw eh. ang kauban ni Damaslo nga paglarga, ilang to anak. Ha? Ako? What's up mga ka-James Job? It's time to shout out now. Shout out ko lang sa 33.3 sa kasuntingan. Sa mga trabante niya. Ang wala na kumiling, bahala na. Shout out ni kong Julian Tipon-Tipon o shout out po kong Janinho Salvador. Shout out ko kay Daciana o sa iyang mama diha sa tindahan sa 33.3. O shout out po di kong Elier Coyos. Shout out di ko sa kanang among section nga grade 11 Dewi. Shout out ko ka Michael Siabo o ka Richie Lentan. Yeah, please like and share and subscribe.